Hello mga kalasones, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano, kumusta? Kung shout out dahil no, sa tanan nga nasunod ang trabaho no, shout out din yung tanan, amping mo pirmi. Karano, di ta maglangan, di ang laing sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Uji Kumpuk Rakasa. Budbud o Pilipa. Tara, Gian. Hoy! Oh, Hoy! O bananta mo sa sod, kay tingaling bang ngawat mo. Apilo ninyong datong akong tibak. Sige na, tara. Tara! Muuban ko. Ha? Maklaro yung kayo na ko na gamay buslot silang bongbong nilalat. Nabati yun akong nakita ang tanan nilang ipanagsultihan. Kaluoy nila ni Takla o ni Gian. Gidaog-daog na sila sa impacta nga palala. Huwag yun masayop si Bayjigo ni Takla. Sakto ra yun nga yung ipapanidaan niya ako si Takla. Sultihan ko na yun si Bayjigo. Bahilin eh. Oh, kinsa ka nakalit misuot sa akong auto nga limusin. Ako ni Bayjigo. Ah. Ako ni si Nonoy. Oeng, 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 oeng. Bangag sa ilong. Abi na rin mong ipapalangga ng tala katong tindirang tuba. Sabi ko sa. Naon sa gani. Pasabot ang auto nga limusin by Jigaw. Ang limousine is large. Limousine is large. Oh, Oh. luxury vehicles open driving by a chauffeur and A featuring chauffeur? partition separating Si Chop. the driver and passengers. Ay, aligriya dito ikaw. Chopper na himot, Bajigoy. Nga na lang limusin. Bajigo na. Wow, sa may gusto nimo English o paging payo? Maningles man yun eh. Kasabot ka sa mong gisulting maningles. Bajigaw. Wag yun. Bangag sa ilong. Basta kay mauni sakyanan sa mga dato nga sama nako nindot og cellphone. Mura na ginig. Kanabitang ko ang Bajigo. Kana ba? Sakyanan sa patay. Sa puron? Bangag sa ilong. Ay! Uhuy! Waras ko'y laing opsyon na. Ay, kuntoy naman sa dakuntiyan. Gusto. Abto kong lalat. Aron siguradong di mapas mo. Twat, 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 twat. Oh, maya. Misapay mang langgamay na. Ang langgam tabian. Five, five, four. Five, five, four. Atik. Milupad na. Milupad na palayo. Maya, naguna pa na ako. Be, pakusgan ko pagpadagan ining akong motor. Gukdon tikang langgamang tabian. Kaniyo tragot? Nganong ngit-ngit kayo ang palibot? Ay, tagtangan ang shades ni mo, Bajigaw. O sa? Kalit sa miyayag. Ay, Kumusta namang imong lakaw ba Nonoy? o di ay tuod. Paminaw, Bajigaw. Ingon ining nahitabo. Ihong lang haruway laing makadungo. makalakot yun. Bogkog yung bayhana. Sagkop anang taong tili niya ikunsa. Di para bagit kapuslan kay magsigilag duwa. Kaapoy bata ah. Pero time pa. Hala. Kinsa naman lay manghugas sa mga plato. Manglapa, mamlansya, magluto, manglimpyo. Ako nasab.
Bangak sa ilong? Uy, di gyud hinuon ko, no? Madaot akong manicure, ana. Maggubang akong beauty. Pero, ang amon sa mangita kong kataba nga akong masulduhan. Wala ko ikahatag ni Bogart. Kay si Takla, igor man ang tatong miipon ako. Waman ti sweldo-sweldo. Ta, beauty ba, oray? Kisa pa may pabyutihan ako ba? Kanang uyab na kong si Bogart, na nag-ayo lang ang barog, pero way nahot. Pero, inlove man sa good ko anong barumpadong dako eh. Di na ba kin makig-date na ko kung wako ikahatag niyang kwarta? Hala, nana si Bogart. Sige nang nagmotor na may hunong sa tungod din bay. Ay, kadiyot. Ang gwapa na ba ko? Ang akong face powder. Ang face powder. Malipay yun sa lalat. Karon nga makakita siya na ako. Malipay yun. Pero kinahanglan. Nga, matagin sa kwarta. Kaya nagkinahanglan mo kong kwarta. Huwag siya ay akong milk. Siya akong katasan. Ready na kay ko. Pero, nadugay man si Bogart. Hello, palalat. Ang humot kong palalat. Hello. Bogart, mahal ko! Pawat na kalat. Kamusta? Ayaw na paghawak na ko. Ayaw na. Sikit na kayo mong naong. Atas naman. Money down. Remit. Bogart, sadoy. Papagayin ko kasurin sa kong dakong liki nga bibingka. Problema na mo. Bogart ba? Kimingaw na raba ko ni mo. Ay, ay mong kamingaw. Di na kabayad. Di na kapalit sa akong mga... Balik lang niya ko, ha? Balik lang niya ko. Adto lang ko sulain, mangitag panigarilyo. Usa? Mangitag pag-snack. Diya ka na. Bogart, sadoy. Sunod balik gini na ako din, eh. Kung wa pa gyapon kay kwarta nga ikatunol ako. Di na kung balik pa din, eh. Inki! Ha? Unsa? Inki! Unsa lagi na? Nakasabot ka? Buhagan ko ni mo. Maog dyan ay mahitabo. Unsa? Maong kung ako pa ikaw. Pagitag paaging mga kwarta ka pirmi. Aron pirmi kong mupilit di mo. Unsa? Saman? Bogart ba? Problema na ani mo. Unsaon man Problema na ani mo. Di na akong problema. Pero, time para good. Ha? Di ba? Ibog magito ni mo si Jigo. Katong putot nga lagong? Exactly. Ikadungog kong kwartahan na kayo. Dato na kayo. Mauliki ko no. Katawa manggod ka? Uy, si Jigo. Mao'y tubag sa imong problema. Ha? Diya ka na. May lain pa kong lakaw. Oops! Ay! Bogart! Ay! Bogart! Ay! Misirit lang yung lakaw ang kanahan ay kibundakan pa ko spultahan. Ay! Naunsa ba ni Bogart, uy? Ingon siya nga si Chiego ko na mo itubag sa kong problema. Sirit at padagan ay pahala ka. Uy. Nakadungog ko. Ni amaning baktin. Nanong niya ka? Mamisita ko. Nako, Nonoy. May kwarta daay ka. Kamu lang ang papatay. Kay magdato kami nilalat. Ang mga naong bayag Diyos panas. Kung mo na, palayo mo kinyo. Kaya kami anhirami din eh. Kun mo, talalat. Magpalayo din to din eh. Aron di ta maabtang sa linalang sa kangit-ngit.
Unsa? Talaga yun! Sure ka, Bogart? O, lagi! Unsa man? Nagtubay man ko, uy. Mura mag-picture. Ayaw magduha-duha. Ay, pagtubay ito. Ako na ko si Bogart ko Kabantay ka na. Kabantay man? Kung mao, dali na. Aron di ta maabtan sa kagabiyon. O maabtan tas linalang sa kangit-ngit. Kun mao? Unya. Unya, Bogart, tapay mo na sa... Naswito ka ng dapita. Ahoy. Ibaw kag-asa mo paingon. Umula na, asa mo paingon. Bitaw, Bogart. Naibaw di ay ka. Wa! Kung mao, Pag-asila. panglakaw na mo. Panglakaw mo dito. Talat! Ako'y bahala ni mo. Ikaw ang bahala. Unya, di ka nga ako ang kawawa ini, Bogart. Ay, di, lagi. Ako ipangiraot, Bogart. Ngayon sa? Nga luwas mong makapalayaw. Salamat, Noy. Salamat. O unta, masugatan ninyo ang mga linalang sa kangit-ngit. Nanay! Tatay. Mapahiyumon ka naman, good mahal na hari, Pipiti. Mipahiyom ko og 1/4. 1/4 pa di ay to? Ah. Nga naman. Tungod sa mga balita sa ingkatuhanong telebisyon. Then ang atong mga kalyadong mga opisyal, ingon man ang mga senadoros o mga kongresmanos. Nagiusa aron ipanghimakak ang mga aligasyon sa 18X plywood nga mga sundalong duwindes. Mahal nga haring Pipiti. Niya ang sumpay sa atong sugilnanon. Lagi po sa ang mga trolls o mga binayrang media nga mga duwinders. Kung ganong mihimakak sa mga aligasyon nila. Klaro kayong pabor ang mga pangutana sa mga media na hinggaduhanong kinharian. Naturalmente. Ayo, kung ano sila yung madawat. Dinagko naman na. Usa sa mga aligasyon nila nga nakipang mga nag-unang media outlet ng Engkantuhanon nakadawat og minalitang bahandi. Maong mukugi sa sila sa pagpanalipod na to. Pero, Onsay, pero asawang kukak. kinsa ka nang may kaisog nga abogado niya ng mga ex-plywood nga mga sundalong tuwindis. Si abogadong duwindes. Lebe, labi-labi. Ha! Ipadisbar ka na siya. Dili masayon-sayon ka ng maong abogadong duwindes, mahal kong asawang kukak. Ngano? Nabantok og naila ka na siya. Nga nagpabilanggo sa pidap-dap scam kaning adto nga si Janitnit Pulisles. Kun mao, kinahanglang magmatlang kita, mahal nga haring Pipiti. Gusto ka? Dita mo kumpiyansa. Mahal nga haring Pipiti. Kuha ang illegal nga drugas. Ngano? Kuha! Kung gamita, aron makapokus kitag maayo. Mayoy! Mupokus taog dako. Labing siguro, gukton sa mga ginsakpan ni haring Pipiti ang mga 18X plywood nga mga sundalong duwindis. Bakit? Og labing siguro, musaludar ug morespeto ang kinabag-ang mga matarong nga mga duwindis ng giharian. Bakit? Wait. Usa ka bayanihong buhat ang ilang gihimo. Pipila na lang ang may kaisog nga mubarog sa kamatuoran. O kita mo ingon, salamat kayo! Naabtan kita sa kagabiyon sa balaang bukid sa inayawan. Og milakaw yun ang mga kanahan nga sila si Bogart og Lalat. Dili ka sila malaot, Cheko? Ilabi pa kay wa salay magic one. Wa sila igasukol. Og kuyaw og masugatan nila ang mga linalang sa kangit-ngit ron.
Ingon siyan, ate. Paakon gid sila rundo. Di ta kabuot sa ilang desisyon. Ngutana din mo. Ay, Ay, wa, mami. Pangutan na tukoy. Ay, ano na lang, bebe. Aron malingaw ta. Di amang gisista nga gibitay sa higanting agila. Mas may siguro mo kanta lang kansigo. Ha? Dito ba jigaw? Samtang ni ata din eh. Sige na, sigo. Gila na yun. Sige, iho, Jago. Kaklaan sa ninyong sister. Oh, sistara. Oh. Inday, gahinasan. Kanang baligi akong sitsaron. Kagahapon, ulit-ulit. O tabag nulon. Inday, kay gahiman. Makapangag ka na sa walay ngipon. Ang maayong sitsaron. Kanang kagubgub nga obobon. Kadaghanan raba sa balikan sitsaron. Dili man baboy, panit di ay. Sa kabaw nga ihaw. Aron siguro, ilawan mong sitsaron. Kung humuk-humuk o balhiboon, baboy ka na sitsaron. Inday, gahinasan. Kanang baligya sitsaron. Kagahapon, hunit-hunit. O kabag nulon. Inday, kay gahikman. Makabangag ka na sa walay ngipon. Ang maayong sitsaron. Kanang kagubgub nga obobon. Ang maayong sitsaron. Kanang kagubgub nga obobon. Kanang uubon nga kagubgub. Kanang kagubgub nga obobon. Thank you, everybody! Thank you! Bogart, naabtan kita sa kagabion. Kabantay ka? Kabantay ko na. Paspas paginta. Paspas sa paglagaw. Makitaan tas linalang sa ngit-ngit. So, sa pagpaspas na to ini, nga bugat man gayning dat ang mga bulawan ng brilyantes. Di pa nuksok na to sa atong lawas. Angang masag ibilin ta ni. Ha? Di ta may mong donog. Dunya ini. Kung di ta ni madas, atong kalibutan. Kabantay ko, anak da. Sa to? Kasikas. Ug naa diha sa unahan. Ano nga na ta? Mauna ka na ang linalang sa kangit-ngit. Nanay! Nabalik! Anak, nangatok na ang uban kanila. Pero dili mahimong mupadayon ko sa lutsanan padung sa dahog. Kay delikado nga makitaan ko nila. Higalang agila, antos lang una ta. Tago lang una ta dinhi sa panganod. Antuson nato ang atong kaduka. Mahal nga rin pipiti. Lakawa na sa kwarto. Ako na may baw dinhi. Baway una. Wait. Di mahimo. Nganon dili man mahimo. Wait. Dalimot ka, mahal kong asawa. Nga pulos ta nagtama. Husto! Kita man na yung duhang mihit-hit sa illegal nga pulbos nga ito. Maong imposibleng dukaon kita. Maong focus kayo kita, mahal kong asawang koka. Wa pagay balita nga nasagap bahay ni Ray ng Tara. Labing siguro, mitago pa siya. Imposibleng makalusot siya sa lutsanan, padong sa dahog. Dagang kita mga sundaong duwendes nga nagbantay dito. Matod pa ni General Blackie. Og bisan pag makalusot siya, tingalik maapta na lang niya ang iyang amahan nga kaning haring PRTTTT. Nga nahukman na sa pagkapilanggo sa tibok niyang kinabuhi. Mga tao tagbalor kos kasako.
dako na stibuok kinabuhi si kanhing haring PRDDDD. Ato na kini mamatay sa pilang kuan. Og dili na kita maproblema kaniya. Si Rayna Tara na lang ang dako tang problema. Wait. Ay, wala ka sa mong kukak. May tabo yun ka na. Si Rayna Tara? Kung dili man nato siya mapatay, why problema? Nganong nagaingon ka ni anak mahal kong haring pipiti? Ma-impeach na gyapon siya sa iyang pwesto. Isip rin na rin yung ngariya. Sigurado ka ni anak mahal kong haring pipiti? Labaw pa sa sigurado. Bisan pag ang duha ka impeachment complaint, wa makapasar. Apan gisiguro ko nga ang third o fourth impeachment sufficient in forms. Nagpasabot nga. Nakapasar kini. Kung siguradong ma-impeach kayo, unya ang Rayna. Bisan pag dili sufficient ato ang mga kongresmanos. Tukatawa sa tagda ko. Pangatuo ko na mo. Aron makapuhay mo. Ako na'y magbantay ninyo. Sige kay, duka na kaayo ko. Ako sab. Duka na gyud bitaw. Pasensya ka na namong mga tiguang ihon, Diego. Way problema, Daddy Arturo. Pahuway una mo. Okay, mapahuway man ang duha. Si Don Arturo o si Doña Maripicat. Matugsap ko. Way problema, Hercules. Diyan po, duka na po. O ba nandi ka, Checo? Unungan ko nimo. Total, wa pa man sa kudo ka, Kitang duha ang magbantay nila. Sige, pangatuog na mo. Kakamilas takla magbantay ninyo. Pangatuog na mo. Higda lang mo diya sa higanting agila. Nga natuog, human at tambali. Sige na, pahuway na mo. Matog na ta. Matog na ta. Kumusta na kasi bugat ko si Lalat? Bitaw, no? Nagahi kay ko. Di yun pa to. Unsa na kay sitwasyon karon? Iyawan na ito ganina eh. Abi ito, unsa na ang kasikas na itong nabati. Baboy ihas naman dito. Mauyoy. Sa uso na ng baboy ihas eh. Mauyoy. Pero, tamsa. Hunong na, hunong. Ano naman sa bugart? Ngunong ta. Kabantay ka? O kabantay? Puro magdigtuyo ka ta din eh. Ansa? Tanaw, Argod. Tanaw, akasya. Supri ka huya. Lara. Murag nagbalik-balik ka ba ta din eh. Ansay nga ay? Kuno na. Di na ba Gimino talat. Gimino. Tatay! Tanpa. Nahinom. Murag na ako hinimduman. Sakto lagi. Nahinomdum ko si isulti ni Rayna Tara. Ha? Ngan sa man? Nga kun, minuon ta din sa ingkatuhanong kalibutan. Palihon na to nga mag-isulog na sinina? Pwede na sa atong tawhanong kalibutan, pero diri, lahi, dili mo. Ha? O sa man di ay? Balihon ko na natong atong mga underwear. Unsa? Tatay? Nga naman. Wow, manggod ko magpante? Wala sa bitaw ko mag-brief. Bangag sa ilong! Nangatog na sila. Upit kita lang duhang nagmatatakla. Bitaw. Mahimo bang awitan ti katakla? Ha? Uslan mga kita lang duhang ng mata. Na ako'y awit nga halad ako nimo. Ikay bahala. Niya ha?
nasayod ka pa lang. Sa gumang bati ko, nga sa dugay ng ditaguan, alang dagyog kanimo. Ambot ngano man, mauli naghari ning kalamhan, ang kahadlok sa pagpadaya, sa gugma kong itaguan. Dili ko na gayud maantos sa pagkagong tanan. Andam kining dughan sa pagpayubos, kung galing imo mang iyamiran, o kung may luna man ako. Di anang kasing-kasing mo, kung ayaw na upaan ko sa dawatan na kining gugma. Dawatan na kining gugma. Wow! Oh, nindot kayo mong kanta, Jego. Takla, Para ako gito, tumudog alang nimo, giawit ko kato. Jego. Hinaot nga imong nagustuhan ng takla. Natandog ko sa imong awit, Jego. O ba? Ditutukan ko nimo og maayo takla. Ang imong naw, doon na sa akong naw. Oh, Jego. Ang imong lips, doon na po kayo sa akong lips. Jego. Doon na yun kayo. O dapat mauna ni. Tara na yan! Tukoy? Hoy! Tara din mo! Pastilan ba ni mo tukoy? Laugawan ni mo eh. Mao naman tato. Ako sa man! Tukoy, nako'y pangutanan ni mo. Puslan man nga, nagmata ka. Tara din mo! Tara na yan! Unsay lugar nga dili sikat? Laos! Correct. Unsa nga lugar nga dili ato? Kenya! Correct. Unsa nga lugar ang siging nagdali? Russia! Sakto. Unsang lugar nga pulos gwapa? Uganda! Correct. Unsa nga lugar ang ginapos? Italy! Correct. Unsang lugar nga dangog? Greece! Correct. Unsa nga lugar ang daghang buayong politiko? Philippines! Correct. Wait. Mahal nga asawang ko ka. Ano, mahal kong bana? Aktibo kaayo karon ang akong panlawas. Umanta mo gamit sa illegal nga itong nga pulbas. Lakip ako, mahal nga haring pipiti. Wait. Pero wag kita madawat. Wag tayo nadawat kay kalambuan nga balita. Mahiniray na tara. Husto ka. Asa kay Mayo, og maglingaw-lingaw na ta. Unsa may buhaton ta, mahal nga haring pipiti. Kini. Ang kunin mo sa buhok. Magbugnog pa. Aray! Akal ka sa kong buhok. Inisa na ang imo. Kiningin ang buhok.
eh, no? Wa pa gid ka mahuman to, koy. O sige, nguntan ako ha. Pila ka klaseng naong sa tao. Duha raman. Dunay purya-buyag o dunay say puwera gaba. Bagag sa ilong. Kasikas! Unsa kahay sunod nga mahitabo kana ang daghang pangpangutana sa iyong hunahuna sa pagpadayon sa pagpaminaw ning nagtiat lang nga sugilanon. Budbud ug bibingka na sinuwat ni Oji Kumpok Rakasa. Kung palihog na ikaw mga kalasanos, mga followers no, sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.